Tagayin lang kwarta. Dapat siya sinanay ito. Ganitan. Ano to? Tan, To? anong wala pa man ka nag-ilis? Pag-ilis na, manglakaw ta. Ha? Asam na mga to? Ay sus, ay nasipangutan na. Nari kay kwarta. Manglakaw ba dito, ako dala kwarta. Pag-ilis na dira kay mapagupit ta. Pagupit. Sige. Taas na po kay kubuhok to. Mauman ta pagupitan, mga unta. Ay, sako. Asa ni mo gagaw to? Pasag dito, kay naglakaw-lakaw na to. Asa ni mo gisa kwarta to? Ay nasipangutan na tan. Ay importante, makakaon ta, makapagupit ta. Kaya taas na kay kagbuhok. Sige to. Pinalipin akong gusto ha. We won't be complacent and discouraged. This is vital information, take advantage. Pagupit mo, boss? Oo, boss. Kami yung duha. Kinsa na? Kanilang bata, boss. Ngulit na ron. Dugay pa na mo man kon. Dugay pa yun. Ay lag duwag. Chance na ako ni. Pero masaya yung gitong trabaho sa magaw. Save the planet. We won't be complacent and discouraged. This is vital information, take advantage. Maghinitan ka, magkasala ka. Sila na nang libre ka. Ako lang yung buson-buson. Hinay ba, makasala ka. Hindi ka kabalo mo amping ba? Ikaw to. Sabi mo ha. Bigyan ako diya. Madali, pili. Saka sa kuha na. Daga na. Madali. Kaya ni Moy. Sige. Ano lang oh. Ay, sa to. Paano mo dali mga to? Kalas ka kaguras ba? Hapon na. Tara. Dali na. Kaluin nanay ko. Susto, ingani pimente atong kahimtang. Ayaw ay, jukay ta. May problema tan, basta swerte ka nun na amo pumarta. To, imingaw ko sa nilutuan ni nanay. Bisag ako tan, imingaw ko siyang piniritong itlog. Sus, kung napa si nanay to, di dito madto diri sa syudad. Mao gyud tan. Di unta ko kawatan. Unsa to? Para kabalutan mga hinabuhi. Nakita-kita ra. Ah. Ito to. Bantay ka na to. Ito tanong. Dagkan man tagpagkaon, sobra-sobra. Ihatag na to ni. Makahuna-huna magputang nanay ana tanoy. Gani to. Nato atong utagan. Natag ni tanong. Natag dito kaw. Kasa. Tagayin lag kwarta. Go. Kapag si nanay to no? Ganitan. Dakog ilong. Ano to? Lah. May kasi piling makatabang to no? Tan, bisag unsa kalisod nato, di kita magdinalo. Tama isa to.
Nay? Jong! Itan! Ay! Nay! Nay! Dali! Ako! Ay! Tiga ni si nanay ra sayang ras kalibog. Nay!